BJ, grabe ka bagsik, tibuok rounds, nagbahog. Kung saan ka mo batil, magluhod. Lamay kay kang ibarok, sa rugby ka sabog, ngunit resulta sa maghagok na magkagok niya, magbahog ka nga matog. Tibuok rounds, magbarog, natural imong uto kay libog. Obvious kay ka, gipang tabi mo kabang imong tibuok rounds, bilog. Si BJ, tibuok rounds, nagbarog. Uy, klaro na. Ikaw nagluhod tibuok rounds, kay imo sang gitsupa, gago ka. Bantubra, delikado kang bayot ka. Bantubra, delikado kang bayot ka, paugumon at ikag kong unuan. Diya ka makatilaw ka usana pa siya ninyang. Akong trip, kay maplip, ingana pagkastig. Trip, maplip, asa man imong huna-huna ha? Para tawagong kagstig, magpabuang-buang kang buang ka. Kita na imong pagkabubuoy, imong linya kulukoy. Kung ikaw magpakastig ang tawag nimo, bugoy na budoy. Bugoy na budoy. Ay. Bugoy na budoy. Akong trip, mang trip kog mga flip. Baka nunti ka og tsukulit, nga naisagol ingit. Shit, taing tsukulit oh. Hugaw, bate, ay nagkatingalang banok ka. Gibalik lang ako tira imong hugaw o bating pangbuga.